Kami diri Cebu, wa mi ma-concern. Nahibaw na ang mga mayors ug saon pag-handle kining COVID-19. What is cause for concern is that thousands upon thousands upon thousands have lost their businesses, have lost their jobs, have lost their livelihoods. Mao kini ang tubag ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa pamahayag nga gipagawas sa Octa Research Group nga nag-ingon nga kabalakan ang kalit nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo. Apil na ang dakbayan sa Sugbo. Ang Octa Research giingong nagtuon sa dagan sa mga kaso sa COVID-19 sa nasod. Apan matod ni Gobernador Garcia, wala kini sila makasabot sa kahimtang sa Sugbo kay mga taga Manila man sila. What is cause for concern is when there will just be too many people who will go hungry, and when hunger goes to the head, criminality will rise and we will have chaos in the streets. That's my cause of concern. Mao na nga naningkamot gyud ko nga matabangan ni atong mga kaigsuonang Subuanon nga mabuhi ug balik ni atong ekonomiya. Misupak siya sa pamahayag sa Octa nga kabalakan ang dagan sa mga kaso sa lalawigan sa Sugbo sa miaging semana. Apan giklaro sa gobernador nga kun ang probinsya sa Sugbo lang ang hisgutan, mubo gihapon ang COVID positivity rate niini kun itandi sa kinatibuk-an nga populasyon. Midugang usab si Garcia nga wala siya mabalaka kay masaligon siya nga makamauna ang mga mayor mag-atubang sa COVID-19 cases sa ilang mga kalungsuran ug kompleto na usab sila sa kahimanan sama sa mga isolation centers o quarantine facilities. Mas nabalaka siya kung ang katawhan wala na'y makaon kay nadaot na ang ilang panginabuhian kay mas daghan ang maglisod ug mamatay sa gutom tungod niini. Hinungdan nga mao kini ang iyang gihatagan og pagtutok nga mahibalik ang panginabuhian sa katawhan apan dili gihapon ibaliwala ang prevention sa mga sakit. Nganong mao ni atong gisigihan og focus, nakalimot matang daghan kaayo ron sa atong mga kaigsuonang Subuanon ang naglisod. Dili tungod sa COVID, dili tungod kay naglisod og ginhawa tungod sa COVID. Naglisod og ginhawa kay wa na gikaon. Cebu is moving on and moving forward. We know that we are not living in a perfect world. There are diseases and there are diseases. We cannot even aspire to achieve zero COVID. The way to go is to manage these diseases, including COVID-19. Gipaningkamutan karon sa probinsya nga masolusyonan ang naguba nga ekonomiya pinaagi sa pagpatuman og mga programa nga motabang sa mga Sugboanon nga hilabihang naglisod tungod sa pandemya. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.